Sa kalsada rani nako nakuha akong degree. Kung wa pa gani nisud ang bulsa ay naog tabi. Dili ta pareha bay permi kong gapalahi. Ang mga nisabay sa uso kay mauwahi. Sa kalsada rani nako nakuha akong degree. Kung wa pa gani nisud ang bulsa ay naog tabi. Dili ta pareha bay permi kong gapalahi. Ang mga nisabay sa uso kay mauwahi. Mga chika sige chat pero wa ko ni reply. Basta dili naman ni related ang topic, dili ko musabay. Daghang gusto nga mundool pero dili na sila kaduol. Kung saon nimo pagkadato kung permanente ra kang gapugol. Mabuslot na imong busa diha kung operasyon na postalin fee. Ayo sige hangyo bay kay wala na libre ron. Kung walay mo puyog na ko kaugalingon nako ako ang squad. Ang mga tao nga ni kontra nako karon sige na sila hangad. Sa kalsada rani nako nakuha akong degree. Kung wa pa gani nisud ang bulsa ay naog tabi. Dili ta pareha bay permi kong gapalahi. Ang mga nisabay sa uso kay mauwahi. Sa kalsada rani nako nakuha akong degree. Kung wa pa gani nisud ang bulsa ay naog tabi. Dili ta pareha bay permi kong gapalahi. Ang mga nisabay sa uso kay mauwahi.